Juan Kapitulo 6. Nakahaling kini og mainit nga paglalisay sa mga tao. Unsaon man ni ining tawhana paghatag kanato sa iyang unod aron kanon. Nangutana sila. Si Jesus miingon kanila, Sultihan ko kamo. Kung dili kamo mukaon sa unod sa anak sa tao, ug dili mo inom sa iyang dugo, dili kamo makabaton og kinabuhi. Ang mukaon sa akong unod ug mo inom sa akong dugo, may kinabuhing walay katapusan, ug banhawon ko siya sa katapusang adlaw. Kaya ang akong unod mao ang matuod nga pagkaon, ug ang akong dugo mao ang matuod nga ilimnon. Ang mukaon sa akong unod ug mo inom sa akong dugo, magpabilin dinhi kanako, ug ako diha kaniya. Ang buhing amahan mao'y nagpadala kanako, ug tungod kaniya buhi usab ako. Sa samang paagi, ang mukaon kanako mabuhi tungod kanako. Busa mao kini ang pan nga mianhi gikan sa langit. Dili kini sama sa pan nga gikaon sa inyong mga katigulangan ug unya nangamatay gihapon. Ang mukaon ni ining maong pan mabuhi sa dayon. Gisulti kini ni Jesus samtang nagtudlo siya didto sa sinagoga sa Capernaum.